Mga igsuon, advice lang niya ako ha. Stop arguing people. Kana bitang magdebate ta. Daghan kay karong mga magwawali dinhi sa social media, mas nakafocus kay sila sa pagdebate. Ang uban nag-indigay na lang nga kami sakto, sila dili. Kung dili gi-fight gyud nila nga sila mainsakto ang uban dili. Para nako di siya maayo. Instead nga mag-focus ka ni ana, mas maay na lang nga tabangan nato pagpasabot ang tawo nga mag-ila og magmahal og Ginoo. Ang tawo atong pasabton sa pinakaimportante nga maluwas ang iyang kalag. Pailhon unsa ang mga sala nga dapat nilang hinulsulan, unsa ang mga sala nga kung ilang buhaton kini o di na hinulsulan, mamatay sila di sila makaadto og langit. No, focus ta sa mga requirements nga angay batunan sa tawo unsaon pag-adto og langit. Ngano man, dili sayop ang pagsulsi sa teori, sa kasaysayan sa Ginoo, di na sayop sakto sad na para makahibalo ang tawo. Pero ang pinakaimportante karon nga ang tawo atong madani balik sa Ginoo. Nga ang tawo makasabot unsaon ang mga buhat nga kita makaadto sa gingharian sa Ginoo, unsay may dili angay buhaton aron dili usab kita silutan sa atong kinabuhi. No? Dili maayo nang maghukom ta. Yung bang magdebate ta nga atong ipakita nga kita may sakto, sila may dili. Dili maayo sa mga namati. Nganuman, mas daghang makasala kay katong pabor nimo, hukman dapig nimo, kung dili pud pabor nimo, laiton ka, dauton ka, hukman ka, so mas daghang nakasala. So, focus ta sa tawo nga anda mamati sa pulong sa Ginoo. Ako siguro kung dili ko moabot inaning 3 ka tuig nga pagwali sa social media, kung ako palang gitagad ang mga negative. Even sa akong pagsangyaw diri, I know nga daghang nagbash, daghang mga sultig, mga sakit. Pero lahi man kong pagkatao, dili ko mo focus sa mga negative nga tao. Adto ko mo focus sa mga dunay pagtuo. Ano man, diya ko mag-atiman sa mga taong dunay pagtuo sa Ginoo nga anda mamati sa pulong sa Ginoo, o di nako sayangan ang mga tao nga dili kaya mudawat sa pagtulunan sa Ginoo. Tungod kay dili pud ta kabuot sa Ginoo. Ang Ginoo nagpili kinsa ang mga tawo nga iyang padunggon sa iyang mga mensahe, sa iyang mga pulong, ug ang Ginoo ra nga may katungod kinsa iyang luwason ug kinsa iyang banhawon. Dili kita nga tawo. Di sad ta makabuot kinsa ang maluwas. Gawas ang Ginoo ra jud makabuot kinsa ang iyang luwason, no? Stop anang pagdebate kabay anang religion, kay sa tinuod lang wala man gyud relihiyon nga makaluwas kanato. Pero naay reliyon nga nagtudlo sa insaktong pagtulunan. Munay tinuod. Ug dili reliyon makaluwas kanato kun dili ang atong deeper nga relasyon sa Ginoo, ang atong deeper nga relasyon sa atong isikatawo, ang atong pagtuman sa mga balaod ug kasuguan sa Ginoo, maunay makaluwas nato igsuon dili nang atong gihuptan nga kahibalo o religion sa pagkakaron. Ako open ko sa tanan. Dili ko magmatter unsa kang klase nga religion igsuon, as long as nga mamati ka sa pulong sa Ginoo, iya ka sa Ginoo. Kay ang pinili sa Ginoo magpabilin gyud na siya igsuon. Maunang likayan nato. Malangan ang imong panahon diha sa pagdebate, may pa tabangan nato sa pagtudlo ang tawo pagpadani balik sa Ginoo. Mintras naapay panahon, pinaagi nining butanga, mahimuot og malipay pa ang Ginoo. Di ta magmatter unsa siyang reliyon, pagkangalan nga siya tawo, lawas ug kalag, imo na siyang igsuon. Wala niingon ang Dios ang inyong mahalon sama ra niyo pagtuo, kundi mahalon nato ang tanang tao. God bless.